Good morning! It is Thursday morning here in the Philippines. Malapit na mag 9 o'clock guys. It's very exciting because we are going to get our eyebrow tattooed again today. So diba sa Australia tayo nagpa-laser tayo guys kasi nga nag-red na yun siya. So we are going to get it reconstructed. And yung magkikilay sa atin guys ay nasa baba na si Madam Rowena. Yung nagkilay sa akin. Si yeah. Look. Ayan. She did my sister's kilay. And sabi ko magpapa-reconstruct na rin ako ng kilay guys para gaganda tayo din. Ma. I'll video you. Anak. Mama will get her eyebrows done. Look at my eyebrow now. Yan yung mga ubot kayo ang ano yung hotel. Nakapark na lab. Oh, galap na dito. Uday na. Sa likod. Ay, bilin. Sa likod? Ato na. Ano ba? Sila nangangis na kuwan. Ha? Pero akin. Ito lang, di. Sa likod nga. Park. So, sa artista fan na siya magkuhan guys ni Ma'am Rowena. Kay para di na magnaog-naog si Ma'am kay house pa na sila sa ilang. And the other side maguro. Kay very init. Hi, ma'am. Na si Ma'am Weng. Mga buwa, sabi gamit mama. Okay na po kayo na tumamba. Ha? Magsaka-saka pa daw siya. Mga ni si Ma'am Weng. Bago pa rin kakabot? Before sa yan wedding. Wedding. Ako. Ako kasi rin mo? Wala naging kapansin. Datong 6. Ay, mao. Wala ko kapansin. Mga to, natawag ko if na mo hinguog. Kaya ba ito lang ang tami O, gapa pa kayong kiloy. O, gani. Ibo kay siya. Kali mo na ako. Tanaw ko ito. Okay na tayo na siya. Ay, kapasa yung kilay, oy. Oo. Bitabi pa, init kayo diha. Mas papainitan siya. Oo. Gapa kayong kilay, no? Ibog kay siya. Karon mo na. Ako first layak na rin. Oo, sana ko. Virginan, dali ka lang. Scholar, magpahin ko. Ikaw may alas 7 kumabot. Oo. Sige, ngayon, namata may alas 6 na. Kumay, masarap po na doon. Guwapa kayo yung kilay, ti. Promise. Guwapa yung blading. Ito magpakilaw. Ito nag-trust, di ba? Sinuod. Kaya siya pagpakilaw niya, ma'am. Daga may ang gitan awan anak. Consult kayo sa ako. Ti, ganiti. Search to niya yung kwanti. Nga. Di agad may nagkuhan sa imong page siya. Minihunong. Like, the search is over. Okay, maana. Wala namin nangitaglayin. Finish na. Finish ng searching. Sige, slant. Slant, okay ka na. Yan na po yung mga nasa kumam. Nakita sa TikTok. Kung pa sure ba, di ba ako active ng TikTok? Bas hindi kawat na yung video. Dili lagi sa TikTok. Lagi ka na ako nakitaan. Yung ko lang mo pa po sa TikTok. Basta na yung mga nag-copy na sa imong video, ma'am. Bantayan po na nimo sa akin, ma'am. Na ba yan? Lang dapat butangan nimo watermark. O, nabi ko gi-post nga mo. Tikawatan ako permi sa una pa. Dili lang na, wala na ako siya gi-post lang. Kay, wala yan, na siguro no kawatan. Pero katong time nga, iyan na ganing ang konon. Manay mga utana pa nga. Yung trabaho? Gawa mo to, ma'am. Yes, ma'am. Oh, anak naman siya dito sa comment section. Gawa mo to, ma'am. Ano siya nga? Yes, ma'am. Maot mo kaya nga ang bulti. Mo na mo kagi. More magilupa ng kababoy. Nga pagkahuman. Uy, ang kuno naman niya. Uy, ang akong followers nga nakatanaw sa iya nga ni ana siya nga. Di comment siya dito nga. Sure ka? Ni ana siya dito ba? Comment siya dito sa iyang comment na yes ma'am, gawa daw niya. Ina po niya nga,
Sure ka? Alam ko sinong may-ari ng video na yan. Gi-block daw siya. Okay. Then, iya din kong gi-chat sa katong followers na ako nga, ma'am. Inaangkin nito yung mga video mo, mga gawa mo, ma'am. Inaangkin niya, nagawa daw niya. Tapos may kilala ako na kinilayan niya, ma'am, nagalit kay. Dili, biyadyo pareho. Oh, di pa yung pakamot. Oo, niya perting ilara sa kayang gawa. Okay lang ka na, murag, ano-ano lang. Close lang. Oo. Huy, Diyos ko, Lord. Na ako mag-post, murag uling. Na! Murang maghihimong box ang kuan, kilid-kilid. Oh, pwede. Okay ra makaslant ka gamay, ma'am? Okay, kana. Biraha, mama. Biraha. Gagawin lang lahat para Okay ra? sa kilay. Klarong kalungat. Paha, oy. Luson po ka, ma'am, or dili ra ka sa kuan? Maglusot ko. Karong 58 Asa ka sa Luzon, ma'am? sa Taguig. Ah, okay. BGC? Nagkirig na akong tinggil. O, tanang ko tanawa. Gusto ko. Yung maot yung daw. Ano? Kili ang gwapo. Kaya kay butasan ay. So, light pa ni, ha? Okay. Mag-light pa ni siya, ma'am. O, pero mo natin yung hairby para pretty, bahalag. Like, ano di ha? Spot di ha, basta kay guwapag hair, guwapag... O, tabon-tabunan na to sa hair. Wala na makita. Nice. Kilay. Trust lang sa kuan, kining serum. Lagi, ma'am. Try Kasi Jud. ikaw na dyan siguro ang nakatadhanan ng mga Padalan din takati pag magbalik kag duhati. Padalan din kag takati. Ug daghan kung maangay Kaya kati. imong ibutang ato, morning, then afternoon, evening. Yeah, sunblock lang. okay. Ayos ang apply mga hairs ha, like rejuvenating, para makita dyan ni mo, siya dyan, na, kung sa may nakita ni mga result, tungod dyan sa iya. Kaya itong mga gipanggamit, ko stop sa ninyo, kaya para kung kuha ninyo nga, mo dyan, siya dyan ay nakakuan. Kung lima ka itong nag-feedback, ma'am, Doco Studio, nga, dituran ni ano, Maugani lagi. Nagwapo ko itipiyong ti. Tako pa, uy. Hi, nice. pakaigilan ba? Murag nagpakilay ko, trot. Nagsabot mo. Eh, bagila. Mupariya ka sa ako. Tako pa, Ba! ganda. Ay, open ma'am. Sa mama. Yung pa yung mata Close tipag. ma'am, close. Agad-agad lang na. Ay, lashes. Look. Oh, mama, tissue. Agad. Hala, lashes mo more. Ay, oo. Nisulod. Yun. Yan na. Oh, gapa ka kilay. Kuan na yun. Kanang... Nga siya kilig. Be, ano na be, feedback na be nga pinabongga be. Ito yung feedback. Ha? May Australia man tanaw imong old dito sa Australia. Kato nga kuagikan to sa Australia, no? Yes, oo. So pildi ang Australia. No? Pildi kaya ang Australia. Kasi lalagan ka makita sa Australia kasi hindi part. Guys, lahir na dyan kayo ang work ni Ma'am Weng. Yeah. As in like, tanaw na good. O, kamo na gid ang mag-judge. Ana. Be, pak.
Thank you, Ma'am. Thank you, ma'am. Oh, first client diri sa van. Ano, John? From ano, John? From Australia. From Australia. Napagbonggang start. Pero, you like it? Nag-istorya ka, oh. Alam po langit, yung naong na naman mo eh. Sumunti na. So, na aftercare, ma'am. Pa-moisturize na siya sa kilay. Then, So every night, di na siya ma'am? Or how many? after ligo, then bedtime. For 2 weeks na siya i-apply for ano. Para na siya for good retention sa pigment. Para pack na pack ang plating. Yes! Ay, ang lighting nga to. Kuya, abihi kuya. Kay guwapa kayo sa duha. Okay na to. Ay, okay na to. Mabayan na ta. Ay, mabayan na. Ano na? Huwag na kayo. Pila ni Mameng? Haluan, mukha na. Mahamis na kakuha ni Ma'am. 1,000 ang duha, ma'am. Kaya pili ko isa TV. Oh, Ay, milasma. Manini ako yung wala milasma. ka milasma. Pwede maguna. Pwede naman. Pamukuha mo. Diba na siya, tanan na siya. Imo mother. Lola, Birma. Do you cut your face lang ba? Lola, kanisa milk. Kapto siya napagapa. Hindi pa lipstick on? Yeah, have a look. Yan na pang kumukat. Hindi lang parabihan, anak. There? Look guys, my new eyebrow. For how long? Bakit ako kung anak? Kaya imong anak, sige na magtuslok-tuslok. Tanawang ubos ba yung life ba? Tanaw niya ba ang ubos? Oo, lagi na. Yan ka pa mo. Your chocolate's there. It's okay. You eat this first, otherwise it will melt. Later. Ayun naman, mara to? Kana na ang dama. Always have stuffy nose. Do you ever have stuffy nose? Yeah. Right now, I have it. Dito na naman kami sa Mr. DIY. Tingnan niyo ang ating baby Celine. Show us, Lingbe. What's that? Cake. Cake. It's strawberry cake. And hello, we should get something. Anak! Stay here, anak! Oh, Ate Paris is there, oh. Pilit po sa Ate Paris sa iya. Might get something from here, babe. You need nappy? Okay. La, Mingay! Bukti. Ay, siya pa sa inyong business sa Australia. Pare ko maligya mi. Yeah, for our businesses. Yeah, I know. That's very good thinking, sweetheart. Igang baliri no. Mura magwadya po nira eh. Cute kay Makwa. Anak. Gani mo, oh. This is so cute, Baba. As in, Makwa. Ito mga papel nga ingani bitaw mo. Itong puti bitaw kaayo. Para lang may papili. Gali. Basta Ay, na kata sa unang nga, asan, hindi pala sa imong mama. Oo, kay Baga. Guys, ano, hindi ko taka-afford niya, guys, ano. This is way Kabalo ko siya ni Iberus ko mga UI sa una siya nga nito. Yeah, Iberus, yung yan ni kring-kring. Puti man. Puti daw Baga. Lin! Sige tuloy. Bakit ka lang? It's your birthday. Can I cut the cake? No, you don't cut it. Guys, maniud to mi guys. Nami sa kalendarya sa Balingasag. Gutom na kayo na. Ay, dali mi oh. Conchita's Eatery.
Pagkaon ng una, tigay. Pagkaon man yung matagaw dito ng chips. Pinarito sa box kabichi. Kabichi. Nangka. Fried chicken. Larasan. Nak, you want the new shoes? Tita Norhaya will give you new shoes. This toy? Where? Naya mo. May lang lagi na yung mag... Naya mong dato nga tita na. Oh, tindahan sa mong tita. Pikil ka rin mga Chanel rin eh. Ang sayang size. Hi, sa akong vlog sa Nor. Hello. Ang size ng guy. Di daw. Napansin man ni Tita Norhaya na malaki daw ang shoes ni. Kani na lang Nor. Oh. Nor, ingani Nor ba na gagmay ni Nor? Asati. Kani ngani ba mo Birkenstock style. Kana rati oh. Kana. Pero doon ako kanang. Oh, this one. This one's cute. Look at this. Oo, nice. You wanna try that? Ipatry ka sa iyo. Really sa mo. Bilwa pa kaginansin yung tita na na. Wala na hurot na apil pang kapital. Is this a piggy bank? Yes na. May ko kataya silin tong isang murag gamay dako ra sa kayo. Where's the first Laigo kayo. Kasi napay dako diyan ti kataya sa na. Ta, pakit ala siya sa ingan ta. Here that's the actual nako. Kami lang. Ate, gamay na kay ti oy. Nak, di nak be. Gamay na kayo na biit. Ay, palit siya. Gawas man, anak. Kana sakto na. Karibi mo, pala ka na ko kay 27 na. Nak, Anak, nak try the other one nak. Lukoy. piggy bank in home? Oh, yabat kay gibag at home. Oh, may sulod na day. Ako na gibuhok ko. I don't have my home. Kana ti okay sa yate, murag gamay. Ah, Kana ko daw size 27 na okay to. Kato 28. 26 mo na eh. Kanang black? Cute lagi na. Kana, mas cute na ti. Mo gani akong gingon sa imo kanang pink. Mahilo. Cute lagi na. Naka-wedge. Murag sakto gina siya ti. Ay na. Lungkoy. Pares. Pwede siya. Nanak. Shh. Pares. Try. This one lang kayo. Cute lang, cute kayo lang. Sakto kay na saya. Ay, so cute lang. Yun ta lang. O kana na lang ti. Ha? Dili siya matapilak. Dili, uy. Wag. Hilig ba? Isuot nga rin sa Amar tayo yung gunting ta. Ano nga suot na? Maligayang Pasko. Ay, nahatag mo sa niya pinaskuhan. Nahatag mo siya pinaskuhan. Wa mamoy labot. Karoon na lang daw. What's the tag? Nak. Nak, where this one na, nak? Cars, where this one na? Nak. Cute yun. Oh, yun. What's the password? Oh, naka-wedge. What's the password? Abot na mi sa balay, guys. That is me, mommy. I don't see that. Go na, nak. Go inside na, nak. Uy, bless na, inay. Nanak, bless na, inay na. Data si Justin na, nabili yung sulod oh. Ligo rin. Again. Again. Oh. Go in. Ha? You gotta hold my hand. Mama, hold my hand. I got one hand. Celine, can Auntie Paris ride the bike? But I want to ride this one. Go, go, go. But it will not fit here. Okay. Okay. Okay, it's okay. Just hold. It's straight here. No. Flat. That's you, Auntie Paris.
Yung dinner natin guys. So, nagluto ko si Baby Celine tsaka sa Ate Paris ng bacon kasi alam niyo naman yan siya. Guys, ayan. Meron tayong rice. Meron tayong humba pa to. And, ang request ko sa papa ko guys na magsabaw ng isda. So, may sabaw tayo. Tapos, meron din tayong pinarito. Kain-kain. Pero mo, kati naman sa mga bata mo. Kamay rin lang ka na. Nagaw na ka pa? Ha? Kam na pa rin siya. Dinner. Ay, ko pag lingo-lingo eh. Unleash your growth potential and let Odin. Nationwide sale ugma sa Watsons. Saman. Buy one, take one. Uy, kahinay pa kayo. Dali mo lang mas kusog pa na eh. Ay, Tess. Ang vlog, te. Thank you, Ate Len. Look. Ayush! Tingnan nyo, the same sila ng laruan. Say thank you to Ate Lenny. Thank you. Ayush! Dapat pagamba-gamba. Come na, nak. Dinner time. Come na. Justin. Time. Paris. We're gonna go home now then. Yeah? If you don't eat. Ate! Susigay. Dada tayo, no? Tingkao naman. Few moments later. At ang ustisya